Nganong kinahanglan nakong ugmaron ang aktibo ug dili aktibo nga Kristohanong mga hiyas? Kinahanglan natong ugmaron ang aktibo ug dili aktibo nga Kristohanong mga hiyas tungod kay importante kini sa atong espirituhanong pagtubo ug pagpalambo sa kinaiya nga makapahimuot sa Dios. Kinahanglan nga adunay padayon nga pagpakigbisog batok sa kadaotan ug mga temptasyon. Ang matag kadaugan batok niini nagpalig-on sa atong kinaiya ug naduol nga na kanato ngadto sa Dios. Ang pagkabot sa husto nga kinaiya usa ka buhat sa tibuok kinabuhi o kinahanglan nga malig-on nga paningkamot. Kinahanglan aduna kitay personal nga pagpaningkamot, no? Ang pagpalambo sa usa ka matarong nga kinaiya kinahanglan nga resulta sa atong kaugalingong paningkamot kay ang atong mga higala mahimong modasig kanato apan sila dili makahimo sa buhat alang kanato. Kinahanglan nga kita mismo molihok og magpaningkamot. Ang pag-ugmad niini mahinungdanon aron nga masiguro nga ang atong kinabuhing Kristohanon dili lamang makita sa atong mga buhat apan usab sa atong kalag ug espirituhanong kinabuhi. Sa unsang paagi nga mas mailan nako ang Dios ug nganong mahinungdanon kini karon? Ang paagi sa pag-ila sa Diyos, pagtuon sa Biblia. Ang pagbasa o pagtuon sa pulong sa Diyos, mao ang pinakauna nga paagi sa pag-ila sa Diyos. Ikaduha, mao ang pag-ampo. Ang regular nga pag-ampo maghatag kanato og higayon nga makigsulti sa Diyos, maghangyo sa iyang giya ug magpasalamat sa iyang mga panalangin. Mao kini ang yawi sa pagpalig-on sa atong relasyon sa Diyos. Ikatulo, mao ang pagpaminaw sa iyang tingog, pinaagi sa pagpamati sa mga pagtulun-an sa iglesia, no, sa mga wali, o sa espirituhanong mga libro. Kita makabaton og mga pagtulun-an nga makatabang kanato sa pag-ila sa Dios. Ug ngano nga mahinungdanon kini karon? Aron nga kita makabaton og kalinaw og kasiguruhan. Sa kalibutan nga puno sa mga kasamok ug walay kasiguruhan, ang pag-ila sa Dios naghatag kanato og kalinaw ug kasiguruhan. Kini naghatag usab kanato og kusog ug paglaom taliwala sa mga pagsulay ug mga kalisdanan. Ug ang pinakahinungdanon, ang pag-ila sa Dios ug ang Hesukristo mao ang yawi sa atong kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo ug pagsalig kanila kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Sa unsang mga bahin sa kinabuhi nga kinahanglan nakong ipakita ang labaw nga pagpugong sa kaugalingon. Pagpugong sa kaugalingon sa pagkaon, no? Kinahanglan likayan ang sobra nga pagkaon ug pagpili sa mga pagkaon nga makadaot sa panglawas. Ang pag-ugmad sa maayong batasan sa pagkaon makatabang sa pagmentenar sa maayong kahimsog ug kusog. Ingon man usab sa ilimnon, kinahanglan malikayan ang pag-inom sa mga ilimnon nga makadaot sama sa alkohol, no, mga maisog nga mga ilimnon, beer or uban pa nga mga makadaot. Usab pagpugong sa kagalingon sa kalipay. Pilion nato ang kalingawan nga makapadasig sa espirituhanong pagtuo ug makapalig-on sa relasyon sa Dios. Maoy labing maayong buhaton. Likayan ang mga butang nga makadaot sa kaugalingon. Ang pagpugong sa kaugalingon sa matag aspeto sa kinabuhi maoy pinaka-importante aron nga kita mahimong mga disipulo ni Kristo nga nagpakita sa iyang kinaiya. Ang pagpugong sa kaugalingon dili lamang makahatag og maayong epekto sa atong kaugalingon apan makatabang usab sa pagduso sa iyang gingharian sa atong palibot, no? Kung wala tay pagpugong sa kaugalingon, it is difficult and often well nigh impossible for one who is intemperate in diet to exercise patience and self-control. Nganong mahinungdanon kaayo ang pagpailob dinhi sa nagauswag nga maawayon og agresibo nga katilingban? Ang pagpugong mga kaigsunan sa kaugalingon ay nagapalig-on sa atong abilidad sa pagpailob. Ang pagpailob mao ang bunga sa pagpugong sa kaugalingon ug kini usa ka mahinungdanon nga kalidad alang sa espirituhanong pag-uswag og kalig-on. Nga ang mga dili maayo nga batasan sama sa pagpatuyang sa mga ilimnon o pagkaon nga makadaot sa panglawas, sa maayong panglawas, magpaluya sa kaugatan o gahom sa utok,
Kini magpahinay sa atong abilidad sa pagpailob ug mahimo kitang mas dali nga maugmad ngadto sa mga pagsulay o kalisod. Ang pagpailob naghatag og kalig-on og determinasyon nga magpadayon ba bisan pa sa mga kalisod ug mga pagsulay, ilabi na niining katapusang mga adlaw. Sa bugna 14:12 makita nato nga ang mga balaan nagakinahanglan sa pagpailob aron magpabilin nga matuod sa ilang pagtuo ug mga pagpaningkamot sa pag-alagad sa Dios. Kinahanglan adunay pagpugong og pagpailob. Kining duha magtinabangay aron kita mahimong mga lig-on og nga mga Kristohanon aron, magmalampuson kita sa atong espirituhanong paglakaw ug makapadayon bisan pa sa pagsulay ug sa kalisod. Asa man og sa unsang paagi nga ang pagka-Diosnon maipakita ingon sa gipakita ni Enoch. Atong hinumduman, si Enoch naglakaw uban sa Dios. Iyang gipasidunggan ang Dios sa matag kalihukan sa kinabuhi. Siya naghigugma sa Dios ug nagsunod sa iyang mga sugo. Ug pinaagi niini, siya nahimong usa ka Diosnon nga tawo ug ang iyang dalan mipahimuot sa Ginoo. Sa paagi nga gipakita ni Enoch, ang pagka-Diosnon gipakita pinaagi sa atong pag-alagad sa Dios sa matag aspeto 'no, sa atong kinabuhi. Kini naglambigit sa atong paghigugma sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo. Ang pagka-Diosnon nagtukod og usa ka matinud-anon nga relasyon sa Dios, diin ang atong mga dalan ug mga buhat mipamhimuot sa Ginoo. Pagka-Diosnon 'no, mao ni ang matahom nga resulta sa pagpailob. Diin kita nagpakita og, pagtagad sa Dios sa matag adlaw nga kinabuhi. Kini naglambigit sa atong kinaiya og mga buhat nga nagpasibaw sa mga bunga sa espiritu sama sa gugma, 'no, kalipay, pakigdait, pagkamapailobon, pagkamahinuklogon, pagkaayo, pagkamatinumanon, og pagkaaghop o pagpugong sa kaugalingon.